mga kasaya, ngayong araw babalikan natin yung katutubong may lahing Hapon, yung bata nga 12 anyos. So i-recover natin siya, samahan niyo ko. So tara, let's go. 1 hour later. Nandito na tayo mga kasaya. Ayan ang natnan natin, naglalaba siya. So patapusin na muna natin siya sa paglalaba, tapos i-makeover na natin siya. 1 hour later. So ayun mga kasaya, sisimulan na po namin. Tapos na mga kasaya, pinabihis na namin siya. Kapamilya, asa mo na midiri. So what's up guys, hinintay lang natin lumabas ang result ni Marjorie. Wow! Rika, gandang bata. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang itim. Likay. Kuan ka ng pas. Ay, lakaw daw, lakaw. Tarong. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Diri, balik. Hop, ato bang? Ano? Ayan. Sige daw. Tuyok daw. Picture na. Picture daw te. Diha ka, mag-picture. Sige ra, picture naman ka diha. Okay. Kupan Marjorie. Picture. Itis ini atin. Ano ba? Ano ba? Ano mo lagi ako? Ano ka nagkuan ba? Pagpako Marjorie. Ano ba? Diri. Ikan yung ana. Ano yung tira? Ana. Yan. Yan. Smell food. Smile. Sige pa, anak-anak. Ano? Ano? Oh, perfect. Kagandang bata, oh. Smile, smile. Ano pang lahi nyo? Mandaya. Mandaya na halong Hapon. Hapon. Bato kayo. Kaya pala ang ganda-ganda mo.
Thank you po. Thank you po. Tangay mo kan. May bulak. Ya, ya. Picture dili front. I didn't. Dapat eh. Dito nanti. Ano? Sige, whole body. Ha? Gipusing lang. Kaya na mo kamot ba? Hmm. Wala pa man dito. Yung nakamotin. Hmm. Okay. Cut. Bay pa prim. Hmm. Yan na gamay mo likod. Ana. Ana ba? Ana. Nakarilo man ka. Kita mo yan. Diri. Ana ba? Wala ka ganda. Pwede gid ka ma-endorser ba? Ana yung kami. Yung tuhod. Na. Hindot yung siya. Kana. Smile food. Pak kana. Ana gamay. Yan. Ana hindi ana yan. Yan. Ako gamay. Ana. Yan, tapos na tayo mga kasaya. See you next vlog. Ito kay